Malampuson nga napahigayon ang labing una nga PJ Garcia Open Water Challenge niadtong Sabado, Hunyo 5 sa public beach sa Barangay Tahaw, lungsod sa Pinamungahan. Niabot sa 200 ka mga partisipante ang nagtigi sa lain-laing kategorya. Apil na ang para swimming alang sa mga dunay kakulian sa panglawas. Si Deputy Speaker Pablo John PJ Garcia ang nagpasiugda sa maong dako nga swimming competition kauban ang Hijos de la Esperanza Foundation, kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo, lungsod sa Pinamungahan ug ubang partners. Dakong kalipay ug mapasalamaton kaayo siya sa grabe nga partisipasyon. Aduna pay uban nga nagagikan sa lain-laing mga bahin sa nasud, sama sa Negros ug Manila. Ipakita ni unsa kauhaw ang mga tao sa mga sporting events, no, nga naundang tungod niadtong mga karantina, no, ug mga protocols. So I think this will show nga hinahinayan na nato pag-abli ang atong mga sporting events. Okay. Tinuod natas daliwa sa pandemya, pero makita masad ko unsa ka importante ang sports, no, exercise aron ligon na atong lawas batok sa sakit. Ang maong kalihukan nahisubay sa gitinguha ni Gobernador Gwen Garcia nga ma-promote ang Sugbo isip health and wellness destination. Paagi usab kini pag-promote sa turismo sa Pinamungahan. Matud ni Pinamungahan Mayor Glenn Baricuatro, pinaagi sa maong klase sa swimming challenge, nabutang na sa mapa sa Sugbo ang ilang lungsod. Gidugang sa mayor nga maapil sad kini sa laing gitinguha sa Kapitolyo nga Enhanced Countryside Development kun ECD kay ang mga taga-syudad niadto naman sa probinsya. Well, ang economic impact anis Pinamungahan payo. 2 days before puno na ang among mga rooms diri sa Pinamungahan. Ang demand sa pagkaon taas, no, daghang mga namalit og pagkaon. Apil sa mga nisalmot sa PJ Garcia Open Water Challenge ang magkaluha nga triathlete nga sila si Jacob Kennedy Lipura ug Jacob Clint Lipura ug ang ilang maguwang nga si Charles Jeremiah Lipura nga taga-syudad sa Talisay. Si Kennedy mo ay nilangkat sa unang pwesto sa 2K ubos sa 15 years old and under category. Samtang ang iyang kaluha nga si Clint mo ay second placer sa 3K ubos sa 15 and below age group. Tarong raman may training mo. Sunod raman sa among coach kay naman may program na sundon para makalaho tayo sa distance. Like example, 3K among lang yun. Amo siya patasan kamay like mga 5K para mas napa may endurance. Example mag-sprint finish so napa may endurance maka-sprint para dili ma-absent. Laing miyembro sa national team sa triathlon nga si Andrew Kim Remolino, 21 anyos, kinsa taga-syudad sa Talisay usab, ang nakalangkat sa unang pwesto sa 3K overall category. Lain nilang kauban nga si Raven Faith Alcoseba, mooy overall winner sa 3K women's category. Super thankful especially sa mga organizers kay dili lalim ang pag-host og event, especially na pandemic pa karon, so listed kay especially sa papers or sa safety protocols nila, so mo na super thankful kay nagaamig chance na mapakita sa kung sa ang results sa among training. Matod ni Coach Andoy Remolino, bisan sa pandemya, wa silang mohunong sa pagbansay. Samtang nakalangkat sa unang dapit sa para swimming 2K category, mao si Arnold Balais, kinsa team captain sa Adaptive Dragon Boat Racing Team sa Philippine Accessible Disability Services kun PADS. So sakto tong iyang tagline na padayon, no. Dili babag sa may kakulian nato as long as tuuta sa atong kagalingon and willing ta mo hatag og time sacrifice. Makabot nato sa atong gusto, no. Dili babag putol man imong tiil or buta maka unsa man diha. Ang PJ Garcia Open Water Challenge mooy labing dako nga swimming event nga napahigayon human sa kapin usa ka tuig, human gipahuno ang tanang klase sa paugnat sa kusog sa nasud gumikan sa pandemya. Si Congressman Garcia kinsa niapil usab sa 500 meters swim, niingon nga makalaom ang mga Sugboanon o ubang mahiligon sa sports nga duna pay laing water challenge nga ipahigayon sa iyang distrito o uban pang klase sa paugnat sa kusog sama sa adventure race. Sheila Gravinez, Balita sa Sugbo.